9-6. Dos mo ko na yan. Gibian na tuwan na din yan. Paano nyo ito? Irid eh. Iwan mo sa pagkakasukon dyan. Matindi. Daog lagi. Lagi. Two, 7. Tres, 7. Yapo. 4-7. 5-7. Pangina lumbre. Pangina 6-8. Balik ka. Foul. One, 0. One, 0. Dos, 0. Ya. Suka nyor, 4 lang nyor. Nyor, suka to kanyor. Oh, 3. Dos raka. Dos. Oh. Opay. Pero pag kalaban niya sige lang kang bigyan.
kuwada. Oy, 2-0 ha! 2-0! Ay, sa libo. Oh, sa kalibo punta. Bay, 1-6. Animal. 1-6 ka daing. Ay, sa kalibo diri sa gawas. 1-1 mo nga bay tanan sa gawas sa kuha. Tama? Oo. Kay 5 man ka sa sulod. Basta sugal yung dos, sugal lang. Oy, 2-0 ha, 2-0. Tie score 2-0. Ha? Tie score 2-0. Tres, zero. Cuatro, zero. Max Fabio. Dumog dula, dumog. Pandarat, dumog dula. Paul Senggo. Ayaw, Paul, yun ayaw, Paul Senggo. Ayaw, Paul Senggo. Dumog ba, dumog. Dumog daw. Dumog dula niyo. 1-4. 4. Ay, gusto ko na mo ko dia. Dos na ako dire. Dos mo ko daya. Gibe na to na dire. Alam mo ito, iri de. Uwang sa taga-taga ko dia, hindi sa ta. Daog lagi. Lagi. Cinco! No! Ayaw. Warabe. Size! Ano? Balsam na gapon siguro. Drop. Kaya na. Cabot ng buha. Cataw mo nga pa yung linyo ng kapat. Go. Berlarap. Gusto lagi sila mo. Ay lagi rin dito ari, giniwan patay ni. Lingko na bro. Ay gini. Kaya laro. Oy! Tete uno. Ay, hindi tayo.
Oh, pagkawasiyat. Two seven. Dosente ha, dosente. Ayo. Three city. Dosente. Balik boy, balik boy. Pausa. Foul ball. Dikit lang. Pausa. Ulang. Mana boleh kamu? Bali man to. Kung magkasiyan din ako magpapagod, double siya. Lapos. Ayay. Siap. 4-7. 4 City. Tite lagi bersama na itagaan, Tite. 4 City ha. Op. Tulo na tulo. 4-7. Balik. Hindi mo kamalapos bumais. Barap. Ayay ka niya. Ambak. Manok. Ayun eh. Kago na yung ato buisit si bumay. Dito ba? Last batira. Dito na. Five, 7. Oh, pindet pila. 8-5. Pangina ka mo moy. Gawas pa jud. Pila. Moy ayo patira moy. Hungkot yan ha. Pangina long range. Putang ina ka. 6-8. 6-8.
Pabor, pabor. Nga ni, di ba malayo pa man eh? Nga ni, kalayan eh? Yan na. Sus, di na isip. Ayo ni. Ano, wala. Boy mo yan naman ka, boy. Kailangan 9-6. 9-6. So, lipat mo sa gulay. Lipat tayo sa gulay. Animal. Size. Hindi, kay lapos oh. Hindi mo lapos. Balik ke buat kat ya, sumpah ke Alex. CB9. Ini tayo sa liyo ko gon. Balik ka na. Eight, nine. Wah, ano hindi ba kayo panira lagyo magayo? Foul, not counted. Maria 9.
Pangusog na rin. Pangusog, damo kayo. Coach. Yes, coach. Kabahe. Pareha, sir. Gis. Sir, kita score nilo. Moy, na moy, mapati mi score. Reagis. Press. 1-0. Foul. 1-0. Jadi, kabalo maluglo ta to. Pula lagi yung dugan halik so. Ano may sikataog? Ay, patay. No. Ano lumbi ka pa kayo? Siap. Yan mau na. Lumbi ka pa kayo. Hindi mo na yan tira. Tira na. Foul, not counted. Foul. Daro. Last ball, 0. Last ball na ta, ma'am.
Tira. Foul, not count. Foul. Grabe, panglaban. Ang buhay isang bulak. Busy kasi buhay. Shot dito. Street dito kayo. Street kayo, napakan lang. Oh, tara! Game over. Shut out. Shut out sa Skynet. George, shut out. Shout out ko kang Not Nutricia sa NCC Kalinan to. Shout out ko kang Muimoy Palaboy, naka last ball. Siya ay nagpadaog. Shout ka dyan, Carlo Villaflores, Japan. Salamat. Amen. Shout out to dia. Shout out ko yan. Mga busing niya ko. Mga busing niya ko. O panaulian, nadunggaban. Sa imo ang appendix. Awan yan.